and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Unsa namang orasa? Wa pamagyod sila si Kahuan o Garude. Kibato o kabalaka ka, Andres. Kanong wa pa man sila duha. Kuyugi ko ninyo. Atong sugat-sugaton sila si Kahuan o Garude. O, Andres. Nakinahanglan kami wawa kauban. Sugat-sugato na to sila si Juan o si Karudi. Butuwi ka sa itong kauban! Pangasam! May mga kaaway! May nakita ko tayo tao! Murag sa baron! Tuwa sa unahan! Nalubog sa unahan! Usa ka tao! Sa baron! Nalupog! Tuwasunan! Tanag ka mo mga kauban! Andres, narasya. Usa ka tao! Nag-ubo siya, Andres. Oh, uy! Si Garude! Karudi! Sira ko sa haibis ka, Juan! Samaran si Garude! Pagdali mo mga kauban! Basahan na ninyo siya! Naigo gyud ang iyang paa. Ug may gani, kay wa mabukog pagkaigo. Lakip ang iyang dugan. Ang uwang bahin sa iyang dugan. Apan may gihapon, kay wa maapil ang kasing-kasing ug ang iyang baga. Ulos milapos ang duha ka bala. Ug layo ra siyas delikado. Layo ra. Sa ato pa, kika-enkwentro tingali na ni Kahuan o Karudi ang magkaaway ng minutos na mo, Andres. Wabay tatsa si Karode. Sukad pas pagawas ninyo sa campus mga kaway. Kaming tanan ka, Andres. Kaming tanan. Wa gyud mga tatsa. Ilabi na si Karudi. May gikainkwentro silang duha. Si Kahuan. Apan, Hain si Kahuan? hain si Kahuan. Si Karudi ra magatubag sa pangutat. Punain si Kahuan. Milog na ang kangit-ngit sa kahayag ka, Mary. Ani pa ta din, he? Gusto pa kang maglingkod-lingkod din, he? Mary! Si mama ni mo ay, niya. Huwag kita laing malantaw. Ang mga kabungturan, ang mga kabukiran, mga kalasangan, mga kadahunan. Ngit-ngit na. Gabiin na gyud. Ugma na pwede. Mobalik ko din kay paborito sa kining dapitan ni Rudy. Ani siya permit ni maglingkod-lingkod ka, Agnes. Sista-sista. Tana. Agnes. Ayaw, magahimo na ko. Makalihok na kong ako, Mama Yolanda. Tala mo. Kano sa ba ulit si Kalusyo? Basig may dasi ang balita bahay ni Rudy. Salamat. Salamat kay naulian na dahi siya. Pagkamat ko niyang buot, nangita din ni mo, Andres. Karude. Karude. Ka, Andres. Wa na si Kahuan. Patay na si Kahuan. Karude. Lakip ang doon na to ka mga kaupan nga nagsusi sa mga nagukod nga mga kaaway. Dito na sila sa karsada ng amatay. Unsay nahitabo ninyo ni Kahuan? Aron dili masundan ang mga kauban nga nagdasad ang mga armas o mga bala. Nihukom kami duha si Kahuan nga pugnan namo ang daghang mga kaaway.
Apanay ko si Kahuan. Grabe kayo ang iyang iko. Pero misukol gyapon siya. Misamot ang iyang kaisog. Giingnan ko ni Kahuan nga paikyason ko. Liban-liban ko. Apan matod pa niya. Dili na siya mabuhay pa sa kagrabe sa iyang igo. Matod pa niya. Kinahanglan mo ikas ko aron mao'y makasulti sa nahitabo na mo. Wa ko matuo. Tungkol kay makigunong ko ni Kahuan. Nahibong ko. Nga nung na mutingog si Kahuan. Paglingi para ko niya. Nagbuka paghihapon ang duha niya ka mga mata. Nga nagtutok na ako. Apan, usa na di siya kapatay. Huwag niya pa kumuhukom nga mabiya. Huwag nibiya ko ka, Andres. Namayani si Kahuan. Miabot na gyud ang iyang panahon nga mamayani siya sa revolusyon. Panugon si Kahuan. Dugay na siyang nag-alagad sa katawan. Dili ko mingaw ni Kahuan. Apan mingawon ko kung unsa siya sa revolusyon ug unsay iyang mga lihok sa revolusyon ug unsay iyang gikatampo sa revolusyon. Mao kana ang akong gikamingawan kaniya. Busa, pasagda nato ang mga luha na muagas tungod sa dakong kawili, tungod sa dakong kaanugon. Biyaan ka na mo, Karudi. Pahuway umayo. Tanaga mo sa gawas, mga kauban. Bisan to, kaaway. Apan sa akong pagtakuban, sila akong iksoon. Si Kahuan akong iksoon ug akong kauban. Higda na, katog na. Di pa ko katugon, ma. Ano lang ko din sa pintana. Bantang kay ang hangin din niya. Unya, lingin sad kaayo ang buwan, oh. Mamasin ko nga nigi kayo na sab. Nagtutok sab si Rudy sa buwan. Gugma na gyud ka ng imong gipati, anak. Nahinumdum sa dayon ko sa imong amahan. Matag ingon ani ang kahayag sa buwan. Manggawas ming duha sa bahay. Sudongo na mo ang buwan. Ug dayon, iyang isugid nga rin ako ang pakigbiso ug ang kadaugan sa pakigbiso. Moabot gay gumikan sa panaghiusa sa mga dinaugda. Apan lahi ka og si Rudy. Tungod kay dako gid ko pagtuo nga magkakita ay pa kamong duha. Lahi nako og sa imong amahan nga si Hasing. Wa na gyud kay kalit siyang nahanaw. Atin! Hun! Tigas! Pahinga! Humanda! Tu! Tanghal! Tu! Stop!
Wa ko magkinahanglan sa inyong banda din eh. God damn it! Hay na inyong camp commander! Ipakita ka, Zero. Sama to ka na. Siya nga tong bagong regional commander. Si Colonel Ronald Joaquin. Ha? Ayaw pangalis dan. Wa kay buot. Ikaw mo ay camp commander din eh? Camp Commander Colonel Mariano Garbo, sir! Garbos imo katuntog kabuang. Naghalal ka lang. May pag-security guard ka na lang animal kang dako. Kinsay nanguha sa pag-raid aning inyong kampo. Kaubaran na to, sir. O si buot mo ipasabot. Ay ang code number, sir. 08-18-50, sir. 08-18-50. Si Rudy Almendras! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!